Maayong good morning. Siguro mga igsoon, daghan kaninyo dinhi ang nakasinati kanabitawng mahigugma pag-ayo, kanang ma-in love, no? Kinsa man kanyo dinhi ang na-in love gyud. Siguro kining atong mga mothers and fathers, no? Kay di man ni sila magkadayon kung wa maghigugma ay sa usag-usa, no? So, kana bitawng kumubati kag gugma ngadto sa imong gihigugma. Siguro nakasinati mo nga kung unsay i-request sa imong gihigugma, imo gyud ning tumano, no? Kay para ma-please ang imong gihigugma, no? Mana nga bisag unsay iyang i-request, bisag lisod maningkamot gyud ka nga imong ikahatag unsa ang iyang gipangayo kay imo man siyang gihigugma pag-ayo. Pero kung wala ka mahigugma pag-ayo sa maong tao, mura lang sad og wala, no? Baliwalaon lang nimo unsa ang iyang gusto. Di ka mutuman unsay isugo niya diha kanimo. Mao ni giingon sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo. Ang wala mahigugma kanako wala magtuman sa akong mga sugo, no? Mga igsoon, si Jesus sa panahon sa katapusang panihapon nagpasabot sa iyang tinun-an sa umaabot nga mahitabo nga siya mawala og mubiya na diha kanila. Og ipahinumdom ni Jesus diha kanila nga kun mawala na siya, kinahanglan nga dili nila makalimtan ang iyang mga pulong ug unsa man ang mga gisugo niya diha kanila. Ipahinumdom kini ni Jesus diha kanila nga kun nahigugma bagayod sila kaniya, nga bisag wala na siya, mutuman gihapon sila sa iyang mga gisugo. Nainumdum ko sa una sa nasayn pa ko seminaryo. Siyempre adun na may mga rules and regulations, no? Nga ilang pagasundon o pagkasundon sa mga seminarista. Ug usa sa mga rules dito nga adun na ray oras ang pagtan-aw sa television, no? Mutan-aw lamang ang mga seminarista og TV after meal, no? Mga 30 minutes. Unya kay kining mga seminarista, kami man lang sa bantayan mga pari, no? Kung wa gani mi di mutuman sa among mga rules and regulations. Mato nga one time ning lakaw ko akong gitistingan ba. Ay sus, kay pagkawala nako open dayon sila sa TV. Nya makabantay man sila moabot nako kay madungog man nilang sakyanan. Paungon dayon nilang TV, no? Nya ako kay ako manghikamon ang TV kung init pa. So nakabantay ko nga nang tan-aw sila TV, no? Sakpan sila nga nananaw og TV. So diha nako makita kung unsa sila ka matinud-anon sa pagtuman sa mga balaod sa seminaryo kung na ako o wala, no? So mausap kini ang punto nga gipahinumdom ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Kung unsa sila ka matinud-anon diha kaniya, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga gisugo kanila. Nga bisag wala na siya, mutuman gihapon sila. Mga igsoon, kini nga pahinumdom dili lang para sa mga tinun-an, no? Kundi para usab kanato nga gustong musunod sa atong Ginoo. Mao na nga ang pangutana, nindot nga pangutana, nagtuman ba ako sa mga pulong o sa mga sugo sa akong Ginoo? Mga igsoon, daghang punto nga angay natong hisgutan sa atong ebanghelyo, pero para kanako kini nga punto mao ang gusto nako nga atong pamalandungan sa atong kagalingon. Nahigugma ba ako sa akong Ginoo?
Giyon sa manako pagpakita sa akong paghigugma kaniya. Naningkamot ba ko sa pagsunod sa iyang mga pulong o sa iyang mga sugo? Mao kini ang nindot nga pamalandungan nato sa atong tagsa-tagsa ka makagalingon, o hinumduman nato nga ang atong pagpakita sa atong paghigugma o pagtuo sa Ginoo dili lamang maipakita diya sa atong pagsimba matag adlaw, pagsimba matag Domingo, magsasigig ampo, kundili maipakita gayod sa atong mga unsaman, atong mga buhat, no? Kay pwede man nga sige tag simba pero sukwahi ang atong mga buhat. Mao na giingon mga igsoon nga buotan ta kuni ata sulod sa balay sa Ginoo, no? Pero kun wa ganita sa balay sa Ginoo, adto makita kung unsa ang tinuod natong pagkatao, kung nagtuman ba kita sa kasuguan sa Ginoo. Mao na giingon mga igsoon nga we are Catholic in name only but not in action, no? So sa Biblia mao ni giingon, pakita ako sa imong pagtuo nga adunay buhat, ug pakitaon usab kita sa akong pagtuo nga adunay buhat. Gani si San Pablo miingon man sab, ang pagtuo nga walay buhat usa ka pagtuo nga unsa gani? Patay, no? Our faith without action is dead, no? Mao na nga gipahinumdom ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Kung ugaling wala na siya, makita pa ba gihapon niya nga sila adunay pagtuo ug nahigugma kaniya. Ug ang sukdanan niini mga igsoon, kung mutuman pabagihapon sila sa iyang magisugo bisan wala na siya. Ug mausab kini ang mensahe kanato sa atong Ginoo. Again, ang pangutana mga igsoon, nindot nga pangutana nga atong ipangutana sa atong kagalingon, nahigugma ba ako sa akong Ginoo, no? Naningkamot ba ako sa pagsunod sa iyang mga sugo? Palihog manindog.